Good morning mga ka-Banjak. Welcome na po sa atong bagong episode sa atong tour ni France. So, padung ta karon no sa Barangay Abaka diri sa lungsod sa Mabini. Kay atong kuhaon ang bike ni Amico Pajikero. Dug ang iyang mao ni ang iyang first bike mga ka-Banjak. So, iyang ipamalihog nato nga kung pwede atong ma-pick up din iyang i-restore kay sayang pud kayo. So timing pod nga mauli matag Mabini. So atong gi pagbigyan ang request ni Amico Pajikero para sa pag-pick up sa iyang bike. Relax lang ta mga kabanjak o i-enjoy sila na itong kagalingon sa pagtan-aw sa mga view. Labi na sa mga first time nga wala pa kaaring Mabini, first time pa nakita sa karsada sa Mabini nga na simento na. So enjoy mga taga Abaka diha, kaway-kaway naman dyan nga naa sa gawas. So happy ta gyud mahuman ang pagtaod sa mga parts nga gipang replace sa bike ni Amico Pajikero mga kabanjak. O gi finishing touches na lang si Joshua ang atong official mechanic diri sa Bohol Bike and Shop. So atang ni mga kabanjak o bantang mga updates sa atong restoration. So sa mga viewers karon nato no, ang ato gigamit nga hub o ang Chronos 4 poles ni mga kabanjak. So atangi kay ato ning sa next episode atong i-sound technique sa uban sa akong valve nga hub. Good morning mga kabanjak. Niabot ta sa atuas sa atong balay sa Mabini. So atong dala ang bike ni Amico Pajikero. So para sa ato ang continuation sa iyang restoration sa iyang bike.